Tara guys, oh. Istingan tani, mang inasal mga ni. Mang inasal ta guys. Buto man. Ano guys, oh. Testingan nato ning inasal nila diri guys kay lami ng kuno ni. Ato nang ipareha sa i-compare nato nito sa mang inasal original sa Pilipinas. Ini hapon ta mga silingan. Nasa sa bawo guys, oh. Thank you Lord. Naon mga silingan. Atak na guys. Pustingan tani. Ang furnace na. Ang furnace guys. Lami. Ano? May nakadakang manok. Mas dagko tong sa Pilipinas guys. Yung inasal. Dagko ilang manok dito. Unlimited rice ni guys. Unlimited gyapon ni. Ano bang gutom ta kay guys ba? Yung gutom bitaw ta kayo. Anong makadunlan-dunlan lang ta? Hindi. Lami gid guys eh.
Alright mo. Dugang ta guys kay kami lagi kayo. Oh. Plus this baba guys, oh. Ah. So punta yung tarong guys kay delikado. Sakto na to akong rice guys. Akong rice sakto na to guys. Ang alam din sa ilang restaurant dahil sa food court guys sa Madinat Zayed, Abu Dhabi. Ang ngalan is Wow Pingas Inasal Seafood. I-try nyo din sa Madinat Zayed, Abu Dhabi City. Nakatilaw na ko sa Albaraya Mall. Napod sila inasal. Napod sila inasal dito nga inasal.
Layo ra kay dire guys. Sa lasa. Wari ka dire nga gutom kay ka. Una nimo supa lagi. Halos dili na nimo tunlon. Ay halos dili na nimo supon. Tunlon na nimo diretso. Sulit kayong gisinwibi guys. Yan tinderhan sa to siya. Nya. Kani. Imnan din ani. Mais con yelo. Na kay formada sa ta. Pagtango na itong glove ni Pacquiao. Atong i-shake. Na init man kay kugikan. Init man panahon ron. Nga bugnaw man eh. Ang sa kay resulta ni ugma. Indot ra po diri nga nasura guys kay ngano. Ang ilang mga pagkaon diri ba barato ra. Ganito sa pagkaon barato balay mahal. Wala nga kung mukbangers ka naka YouTube fan page nga mukbang may dire sa mukbang rapod pero sa mga adventure namin nindot adventure dire pero agos kagamay silang nasod halos madtuan ang limutanan gamay ra di pares Pilipinas ba nga madtuag buntod buntod mga sapa mga ilo mga suba ba dagat katunggan guys sa kabugnaw ba kabugnaw sa ice gatong ulo inom sa akong kuan guys inom sa akong ice tea anak rin anak ba ice tea na punta. So maura ka itong vlog. Ang kaon. Salamat. Bye-bye.